Ang Ginoo mana kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga gilubig ang mga Saduceo ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila pagduol kaniya o unya usa kanila pagtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo ng utana siya. Unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Miingon si Jesus kaniya, higugma ang Ginoo nga imong Diyos sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importante sama sa una, higugma ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moses ug ang pagtulunan sa mga propeta. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod. Mga igsuon, may buntag na usab kanatong tanan. So ano kita karon sa atong pamalandong, no? Pamalandong sa pulong sa Dios. Sa kini ka parte sa misa nga importante kayo. Muni siya gitawag nato sa in English nga liturgy of the word. No? Kasaulugan sa pulong. Ang mga lay ministers, dili man lagi sila makakonsakra o ga-ustiya muna nga ang ilahang buhaton dito sa bukid mao ang kasaulugan sa pulong. And then magdala na lang sila og ustiya para ilahang pakalawaton ang mga tao. So muna nga ang ilang gihimo dili misa kung dili kasaulugan sa pulong. In other words, only the first part of the Mass. Kining gitawag nato sa English of liturgy of the word. So we are now on the first part, liturgy of the word. So importante po ni siya. Nga naman, tungod kay mauman kini ang paagi, nga diin masabtan nato ang pagtulunan ni Kristo ug unya atong tumanon. Now, because sometimes people are not so particular about the liturgy of the word, because sometimes ang ilahang gihuna-huna kung unsay ilang intensyon sa pagsimba. No, panalitan. Moingon ka nga, amo simba ko ron kay aron maayo ko sa akong sakit. Dili na sa maminaw sa pulong. Dili na gani siya mga lawat kay mura man ang toyo. Wala man ko ni aris simba kay maminaw ko sa pulong. Wala po ko ni simba kay kuan ko kanang mga lawat ko, diari ko kay nagsakit man ko. No, muna nga, ni ako aron maayo ko. Which is wrong. No? Muna yung ginatawag sa in English, so, you are seeking consolation from God, but you are not seeking God. Ang imong gipangita, ang kaayuhan nagikan sa Dios, pero wa gyud ka nangita og Dios. Muna yung problema diya usahay. So let's try to be particular about listening to the Word of God. We will seek for God and not only His consolation. Klaro? Na siya. Okay, so ari kita sa atong pagtulunan. Niingon si Kristo, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna. So that is the first. So mangita ka, pangitaan yun si Kristo nga naman. Siyang ang Ginoo nga kay parte man na sa imong paghigugma kaniya. Maminaw gyud ka sa iyahang pulong kay parte man na sa imong pagpangita kaniya. No? Sa ato bote-bote pasabot nga ang pinaka sentro gyud sa imong pagka-Kristiyanos mao gyud ang pagpangita sa Dios. No muna nga nya ug makita na nimo siya sa imong kinabuhi sa imong buhaton. Himong higugmaon. Higugmaon gyud nimo siya. Sa unsang paagi, that's number 2.
pinaagi sa paghigugma sa imong isig katawo. Mao man na siya. Mo na ginaingon nga kung unsay imong gibuhat ngadto sa Dios, ngadto sa imong isig katawo, maoy imong gibuhat sa Dios. Klaro ba? So how can you express your love of God? It's not enough na moanay kag simbahan kay manilhig ka, niani kag simbahan kay mosimba ka, niani kag simbahan kay nagpasalamat ka, niani naapil kag misa kay nagdaod ka, niani kag misa kay dako kag problema. It's not enough. It should always also be expressed in actions. Sa unsang paagi? Pinaagi sa paghigugma sa imong isig katawo. Sa to pa very much connected ay pinaka-importante gid ang sugo mao ang paghigugma sa Dios labaw sa tanan, and imo na siyang himuon pinaagi sa imong paghigugma sa imong isig katawo. Di gina sa pwedeng bulagon. Di gina sa pwedeng bulagon. No, kay moingon ka nga kanang tawhana ba Diyos nun kayo, kanang bayhana Diyos nun kayo na siya kay siging kasimba. Ayan na. Dada na may ingon, so Diyos nun, kangila anong batasan na. Diyos nun, kamuling tao nang kangila anong batasan na. Kanang Diyos nun, kanang parehos ni Kristo. Si, klaro ba? May ingon ka nga, sus, kanang bayhana, pagka Diyos nun, siging kasimba kada adlaw, perteng relihiyosa ha. Tubag kung dadayan ka kasultihan. So magpagka-Diyos doon, na bali mo nang ilarag batasan. Nagbubintaw, Diyos doon ang ilarag batasan. Muna siya balantayan na to. Muna nga niingon si Kristo, niingon siya nga, ang pinakaprimirong sugo, higugmaa ang imong, higugmaa ang Diyos labaw sa tanan. And then secondly, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. So no limit. Wala dai limit ang atong pakigugma sa atong isig katawo. Kinaabay limit ang atong pakigugma sa atong kaugalingon. Naa ba? Na kayo nga ay ego ra ni para nako. Dili matangbaw ang tao. No, maingon ang tao nga mangayo kung bisikleta. Pagka naa nay bisikleta, mahindag mahimo ning motor kay kapoy kayo siging lakaw, tindak. Sus, pagkadugay na anay motor, maingon namang po nga, mayo dagay mahimo ning multicab, kay ulan, maulan ta. Pag ingon na po dahil nanay multicab, ay maayo dagay mahimo ning auto, kay init kaayo o walay aircon. Yung pagkanaan ng aircon, maayo dagway katog yung 4 wheels nga katong expedition kay kanang muadto tagbukid. Pagkanaan ng expedition, maayo dagway duhaon ni siya kay naamang gupoy mga bata, usahay di kita kagamit kay na mga bata. Pagkanaan na po yung expedition ng mga bata, ato laganing tuluhon kay mahimong magbihire ko lamang ta. Way katagbawan ang tao. Kung mo'y papangayoon sa Ginoo, walay limit. Muna nga, kung mutabang po ta sa atong isig kaingon, kinahanglan wa po'y limit. Kung mutabang ka, wa na limit-limit. Yan naman, tungod kay mao man imong kinaiya pagpangayo sa Ginoo. So kung muhatag ka, wa po'y limit-limit na magdepende sa imong kayang itabang. Okay, naingon man siya nga, higugmaa ang Diyos labaw sa tanan. Nya kay unsaon na to paghigugma ang Diyos, pinaagi sa atong paghigugma sa atong isig katawo. Kiniingon man siya, kung unsay inyong gibuhat sa inyong isig katawo, mao inyong gihimo nako. No? Klaro? So na siya, nga mo na ipaagi nga malangita. No? Gitudlo na ni Kristo. Gitudlo na ni Kristo nato aron malangita. Okay, dili na ba yan? Sa may bata din kadagmita na niya, si Camilda siguro yung bata-bata, pero kitang tanan, murag 3 steps na lang, na. Mupaingon na ta sa itong lubnganan. 2 steps. Kami, may bata-bata pa ni, mga ibutang laman natong 20 steps. Pero na yung uban na to, 2 steps na lang sa imong lubnganan. Na, dool na. So muna gitudlo ni Kristo para asa man na. Aron mamahimo kang worthy, mahimo kang takus nga makasulod sa harian sa langit. Kay kung lahi ra ka, daw naman yung ubang magpalahi ra.
O ikaw gud pagpalahi ra diha mo. Pero basta kay nakabalo na kang daan nga di gyud ka pasudlo sa gingharian sa langit tanay mong kidaya. Nakabalo na kang daan, so ayaw nagpaghuluhingang hao niya dito sa hukmanan sa Dios kung ingnon ka dili ka makasulod diri ma'am sir tokas pikas magpangamay ang demonyo mo ana ang demonyo mo dili uy dili ko din na wala man ka diri tuwa jud ka dito asa man day ka paingong wala man ka diri ngano man because you are not worthy. Sumina nga, in every time that you can hear God's teachings, that is the way of how to enter the kingdom of God. Muna niingon si Kristo, I am the way, the truth, and the life. Siya mao'y paagi nga makasulod sa gingharian sa langit. Kung magmagahi gyud ka, kay gusto rin gyud kang magpaturato yan ang imong ilad nga kinaiya, okay, ikaw ragon, pero basta kay nakabalo na kang daan, nga di gyud kadawaton didto. Klaro ba? Dili man gyud ka makalimod ko didto, makalimod bago ka didto di man. Saon mo pagsulod na imong kinahiyang baligirara. So muna nga manikamot ra gyud ta. Nikamot ra gyud ta lamang kay hapit na baya, 2 steps na lang baya. Ibutang naman natong 3 steps. Ang uban kuhaon na magani unta pero gitagaag lugway gamay. Niingon ang Ginoo ay na lamang usa pero ana gibunlot na magani unta sa mga kamatayan pero gitagaag chance ay na lamang usa maluoy pud ta sige pahinulsolon sa nato. Pamaymayan sa nato sa mga kaparian. Pason pula man daging usog na di ba? Naman ay nahitabo. Ingon ana nga sitwasyon nakahinomdom itong kahoy nga niingon na ang mga sakop niingon na ang kinibitang tag-iya sa kahoy nga ihira nga wala na mo nga tag-on ta na lamang ni tag-on ta na lang ni kahuyan ni kay wala ni sa to papatyon ta na ni pero niingon ang caretaker ayaw lamang usa tistingan ta nato ni basog mumunga ni sunod tuig ato ring habukan abunuhan aron pagabot sa panahon bason po naman diay sumaw pud ta siguro may mga higayon na nga kuhaon na gulunta tas Ginoo pero gitagaan tag chance ba gitagaan tag chance so bag-o kita nikamo ta kay na kabalo na bay mo dago sa nang impierno kay itudluan betana kalayong walay katapusan ayaw jud kalimot ana kalayo nga walay katapusan. No? So muna nga sa atong pagpadayon ni Santos Kamisa, higugmaa ang Dios labaw sa tanan ug higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Buti pasabot walay limit nga panghigugma, only love for one another. Manindog palimo.